Bang, may wifi. Kub guys. Pemia. Sheesh. Saging, pero na yung unggus likod. Nakos, gilit. Ikaw na. Ikaw. Right. Dami yan yung ginamos ko na yung ano? Na siminto. Gwapo sa record. Kalami sa akong adlaw. Ay. Medyo naipit. Ano na, mana? Berada. Di mo tawagin mo kanila. Busog kayo. May airpod. Sige. Maipit. Ipit. Siguro, Jupe, kenapa ya? Mga Jupe? May kanya siminto. Gub. Warak naman.